Gipahimangnuan sa Environmental Management Bureau sa DNR ang publiko nga magbutang og protective gear o mask aron dili makahanggap og haze o aso nga napadpad gikan sa Indonesia. Hilabihan ka pino ang particles nga musulod na sa lawas nga musangpot sa respiratory illnesses. Gidiscourage usab ang outdoor activities sama sa jogging kay risgo kayo sa particle inhalation. Adunay monitoring equipment ang EMB sa air particles diin dili lang ang haze kun dili na usay mga ubang nakatampo sama sa kaugalingong aso nga gikan nato mismo. Magamit og mask, no? Preferred man to nato. If you could remember, 2015 nahitabo pod ni sa ato ni prefer ta og N95 mask, pero kung dili gani wala gani available ng N95 mask, katong kasagaran gamiton nilang surgical mask pero di kayo ka filter out. So pwede ang panyo ato idampen gamay, no? Sprayhan na to ng gamay nga tubig, mabasa-basa siya gamay, and then mas ma-filter out nimo ang giginhawa. And then stay hydrated, of course, no? Water. Avoid outdoor activities like mga exercises nga panggawas like jogging.